Ang sugilanon sa ngalan nga Katolik. Sa unang mga katuigan, human sa pagkayab ni Jesus sa langit, ang Kristiyanong pagtulunan misangpot sa daghang lugar sa kalibutan gikan sa Palestina ngadto sa Asia Minor hangtod sa Roma. Ang mga magtutuo nagkatigom sa mga balay ug simbahan aron magsimba, magampo ug magambit sa ebanghelyo ni Kristo. Apan sa kadugay sa panahon, nagkadaghan ang mga grupo ug sikta nga nagtudlo og lahi-lahi nga mga pagtulunan. Kinahanglan nga mailhan ang tinuod nga mga magtutuo ni Kristo, ang tinuod nga iglesia nga iyang gitukod. Niadtong panahona, usa ka bantugang lider sa simbahan sa Antioch ang mitindog, si San Ignacio sa Antioch. Siya usa sa mga apostolic fathers nga lider nga nagkahimamat sa mga apostol ni Jesus. Samtang si Ignacio gidala sa mga sundalong Romano padulong sa Roma aron pagapat yun tungod sa iyang pagtuo. Nagsulat siya og mga sulat ngadto sa lain-laing simbahan aron dasigon ang mga Kristiyano nga magmalig-on. Sa iyang sulat ngadto sa mga taga Smyrna nga gisulat sa mga tuig 107 AD, unang natala ang paggamit sa usa ka pulong nga hangtod karon nagpadayon, Catholic. Giingon niya, "Wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church." Ang pulong nga Catholic gikan sa Grego nga nagpasabot og universal o tibuok. Gigamit ni San Ignacio kini aron ipakita nga ang simbahan ni Kristo dili lang para sa mga Hudyo o mga Romano, apan para sa tibuok kalibutan. Sa dihang iyang gisulat ang pulong Catholic, wala pa'y nailhan nga Roman Catholic Church. Ang iyang buot ipasabot mao ang universal nga simbahan ni Kristo, nga naghiusa sa tanang magtutuo sa lain-laing dapit sa kalibutan. Tusa gikan sa niadtong 107 AD, ang ngalan nga Catholic nagpabilin nga simbolo sa pagkahiusa, kalig-on ug pagka-universal sa simbahan ni Kristo.